Natag park guys, wagi katao sa ilang park, wagi tao. Pero tanaway lang park guys, nilimpyo ka ato. Nay dojanan, nay katkatanan, nay ang mga dahon patay na. Pero mabuhi naman nagbalik ining summer. Diyan naman ko yung steam train dito guys. Ganahan mo makakita yung steam train. Tara, ato tag steam train dali ay naday tao guys, uy nilaing bata. Di naman nato yapil ang bata kay makasabanta. Na yung mga lingkuranan. Domingo manderon ay nice slide. Sa kiyo nagdagan-dagan na kay ganahan mo kunas jamo ato kuan train. Okay. Andiyan na dira golf. Andiyan ay vending machine ay CR kana CR na vending machine. Diyan malakaw ta guys, inani kami ngaw Diris Japan guys, arang mingawa jud. Mingawa na way mga tao pero amang gud pud mga tao nakasagaran kaadyo kay tungod sa COVID ba mga tao di na kaadyo maglikay na gawas-gawas. Diyan kami ning gawas sa pud mi man kadyo tao, diyan mag-gip lang namo ang social distancing, diyan magmask. Diyan nami kanunay daang alcohol. Kay magdajud tag alcohol kanunay guys, diyan magmask kay delikado. To sa Q ay kat sa steam train. Gi-preserve na sa Japan guys. Dugay na kadyo na banja wagi gamit. Mo nag-preserve gibutan nila na daghan na masigasa diri sa Japan ay daghang mga inana. Pero mura pa jag bag-o kay gipintalan man nila. Patanawon ta mo inigsaka sa taas. Dili mo saka ta sa hagdanan. Hagdanan ay nga grabe ka. Kuha nang hagdanan kanang ana jud nga hagdanan ba. Di nakaslant. Maglis. Oh, bye-bye. Do kay ka na? Asa man ka pa dong? Philippine kay re. Kat-kata ni guys ay. Kat-kata. Hadlok mong kunin si Jack kay dili sa kanang street. Murag na pagka-street nga hagdanan ba? Ilaw ay. Waling piling view. Muni makita na ito nga view dito. Aray ko. Kabugnas ko ni tanan oy. Nay mo ni makita tong view, mga kahoy, palibot. Diyan mo ni mataga ka. Mama masuwate. Diyan mama ko kuswaro, palingkoran daw ko mulingkod ta diri. Diyan mo ni ay. Let's go. Let's go ah. Let's go. Minasang ikimasyo. Let's go. Drive na on Tuesday. On Tuesday. Let's go. Na go go go. Ay naning kamutin taw na mong kuan. Unsa mo ni diri sa sod guys sa taas mo ni na ay mga pintal nga bag-o pa kay siguro pintalan pud siguro ni nagbalik-balik no kay para murang mabag-o ba. Sibaw ano rin nakatakarani ah. Na ay. Ay, ako duli kasakay katong pagkato na mong chiba. Gusto yung taon mo sakay hang bana ba pagkato na mong chiba. Diyaw ako ni sugot kay hadlok man gud ang chiba. Daghan ka do corona dito ba. Diyan magpataka ka watak hibaw. Uy, simba ko yung taon dyan namin akiyo. Bahala na naman pag di mi makalaag. Okay raman Diris matsumuto guys. Bintahaman diri kay di ka ang corona diri. Diyan dito sa chiba. Grabe dyan daghan. Daghan dito kay daw sa Tokyo ba. Ang Tokyo grabe ang corona sa Tokyo. Nagkadaadlaw grabe kataas ang kuan ka ng dali paspas ba ngilang corona dito mamahadlok ko jang chiba dool ba ka sa Tokyo wadyo ko ni sugot ni takuya nga maglaag mi bahala pod bahalag di mi kalaag bahalag di ko kalaag ganahan man jud kog laag ganahan jud kadyo kog laag guys mo jud nang mo nang kanang pinakaganahan na mag-travel ba ganahan mi mag-travel pero sa pagkakaron agwanta sa tag di maglaag oy kay importante ang atong safe labi na nay bata na si Akiyo important mag-uujud ko sus mahilantan di ba jalali magating manuk anak nga mahilantan kasuwad ko sa una nga si Akiyo na influenza ba kay uso man diri sa Japan guys kanang mag-change ang weather ba dyan ay sakit nga may influenza angan na influenza mi ni Akiyo kanila ging pagkalaagan karon ning tagam ko oy bahalag di bing kalaag total makapaabot ng laag naraman vitamin Diris Japan ingas ta kuyang daghan pa ko namig wanagan na lagan Diris Japan kung anay corona
maglaag ko no mi. Ingon ko di ko oy kung wanay corona muli ko sa Pilipinas. Muli jud ko sa Pilipinas, bahala na ng Diris Japan total naman mi kanunay sa Diris Japan. Makalaag ra mi kanunay diri anytime kung kano sa gusto basta day off ni ta kuya. Diyan Pilipinas sus ganahan na jud kadto ko muli duhan ako katuig wa kauli ba. Inja sa 3 years ko tulo ka tuig ko kauli. Inja agwanta taon ay grabe ka po dyan na jud atoy kanang imong kasing-kasing ba murag mobuto na ang lamian na jud muli sa Pilipinas. Kay mingaw manggod ka jud diri guys makaingon hayahay man jud sa Japan kay makapalit kasi mong gusto kana makakaon kag lami hinana ba jang sweldo kung magtrabaho ka diri sa Japan nindot pa jud ang dili man ingon nindot kay kapoy mong trabaho diri sa Japan pero makapalit ka sa imong gusto ba kay labi nagnakas Pilipinas magtigom ka kwarta diri dalhon nimo sa Pilipinas dako manggod ang kanang value sa yen ngadto sa peso nya makapatuyon jud ka makapundar jud ka kung kabaw ka muda sa imong kwarta kung naka diri sa Pilipinas naka diri sa Japan nagtrabaho muna kung naday may mga pangutana guys about sa katong nag-trainee pa ko katong unsay life na mo diri i-comment naman ninyo sa ubos guys kay tubagon na basta kaya na akong tubagon unsay inyo mga suggestion nga kanang mga content sa vlog ibutang naman ninyo sa ubos guys kay itong buhatan Zakyo ay nana dito nagtudok-tudok na mura to importante jud magamping jud ta guys kung asa masigasa tang dapita makamusad kung masigasa mong dapita magamping jud mo kay lisod na kung mag simbako lamang gajud labi na nay bata bawik mugod ang immune sa bata pa mong kinahanglan jud magamping magamping jud ko bahala nagdi ko kalaag ganahan man jud kay ko mulaag sa mga Tokyo mga Hello Kitty mga dito ba sa Tokyo kay daghan kadtong laganan sa Tokyo guys bahalag mahal pud kadto ang gasto mahal kadtong kinabuhi sa Tokyo guys promise kung kwartaan ka kung nagpundo jud ka kay si takuya magpundo man jud na sa para laag namo andaman jud na nidya basta mulaag may magdanas sa kwarta andaman na nidya kay para kung laag jud na nidya mahal ka jud guys makabungog ang kuan pero karon kay di man ka jud may kalaag so hanggang na si takuya di man ka jud ta kalaag magpundo na laman ta kay para makaulit sa Pilipinas makapalita og mga kuan ba pasulubong ja kung unsay mga importante nga palitonon mga needs sa mga manghod labi ang mga manghod ning eskwela andamanan og kwarta kay college so budget ta kay bawog hadlok ba day ani oy hadlok siya hadlok agyan labi nag college andamanan jud kwarta kay budget ta kay bawog unsay gastuhanan ja nagsaligra sila diri sa mga mo nang kinahanglan jud may mga andam kanang mga importante di kadto importante limit sa naman sa pagpalit kung importante jud kanang ang driving license importante man jung driving license diri guys labi na diri sa mong lugar kay kanang gamay rag train ba dili kada oras di para sa Tokyo nga kada oras na jud train mo agi unsa kinahanglan jud ko mag driving mahal pud to mahal jud kadto ang driving diri labi na ako kadto ko ka kanang wako ka kuhada dun baka lisod kay wa man ko experience sa Pilipinas mga nakagasto jud mig dako pud apa akiyo naburot ningkat-kat si akiyo di na sa muli ron namo na siya guys tas kadto mga lain-lain lugar kay na may mga inani mga steam train na ikuan fumikiri may tawag na sa Japan unsa may nga na sa English or Bisaya wa ko kay bawo guys basta fumikiri na siya at ang i-search unja kay para hang ibutang na laman para makaibaw pud mo bye dokoy ka mama bye daw. So nara ko diri guys galingkod-lingkod kapaabot nila ba unja kung namoy mga content suggestion guys namoy ganahan makita diri sa Japan or namoy mga i-suggest namoy mga pangutana about diri or katong mga tong trainee pa ko ganahan man to ko magbuhat guys og training unsaon pag-apply diri ka so kung magbuhat ko di pa man gud gahapon kasud ang mga trainee diri kay bawal pa kay tungod sa COVID ba di pa muli hanang gikugos kay kuan di pa gahapon muli ni hilak ay unjahang ito si Akiyo kay arong lingaw-lingawon ba kay para muli na kanihilak mahilam naman isda ka nang mahilak dyan na harang istuyahan ang istuyahan nga sige motojok tag ka isa sa train ninja muli na ta ha ni masana ato ta dito tanay naghukan ko do mo irod jang so asan diro ni sunna to asan diro ni oh nagplay siya sa
Bunbun. Aki mo, bunbun mo. Subod siya. Bunbun naman nagkitabi mo na sa mama. Oh, very good naman lagi sa mama. Very good na si sa mama. Uli na jud mi guys, na nami sagsanan pa doong nami uli. Nihilom na. Muhilom na ni sa kadugasan ka nang muhilak basta istorya na ba. Kuha na dyan na ma-convert ra. Ang naong ay pas perti ng puwaha, ang kamot perti ng puwaha. Insa di pa mo uli kay lingaw pa ka sa strain, di pwede mo nang bahalag muhilak ka nang giuli. Maura to guys, salamat sa inyong pagtan-aw. Please like, share, and subscribe. Amping ta kanunay guys. Di ta kalimot nga mag-ampo kanunay pod. God bless us all. Bye guys!